na ako'y istorya. Naada to usa ka pari mga igsuon na bag-o pa sa iyang parokya. Unya nahuna-hunaan niya na pagbisita sa mga balay-balay sa iyang mga parokyano o didto mukaon para siya maila niya. Siguro wala pa'y COVID ni adtong panahon na. Usa ka anak kaadlaw didto siya nanihapon sa usa ka arangan o kwartahan na parokyano. Dako kaayo ilang balay unya gakinlab-kinlab sa kasinaw daw bulawan ng ilang mga gamit. Mao to ang pagpanihapon nila gibuyag sa pari ang ilang mga kutsara ug nangutana kung gold ba kini. Ug miingon ng asawa na gikan pa daw sa Saudi ang ilang kutsara na 24 karat gold. Pag-uman nila og panihapon, nagpasalamat ang pari daw milakaw. Sa pagbanghipos na sa asawa, nabantayan niya na nawala ang usa ka kutsara. Wala siya laing gipasanginlan, kundili ang pari kay mauray ilang bisita. Pero kay pari man, naulaw siya og pangutana. Milabay ang usa ka tuig og nakabalik ang pari sa ilang balay pagbisita. Ug kag nag-aligot-got man gayud ang asawa sa kutsara na nawala, gipangutanan niya ang pari kung nadala ba niya kini. Ingon ng pari na wala man niya dalha. Gisuksok daw niya sa ilang Bible sa sala. Pagsusi sa asawa sa ilang Bible, tuara ang kutsara nakaipit. Mga igsoon, unsay pasabot ni ini? Simple ra. Wala gayoy abli-abli o basa-basa ang ilang Biblia, kay wa man niya makit-an ang kutsara. Dekorasyon ra di ay kini o gituyo sa pari ang pagbutang sa kutsara didto. Mga igsoon, karong adlaw gid sa ulog nato sa ikatalong Domingo ang National Bible Sunday. Gipadayag kini ni Pope Francis adtong September 30, 2019 sa iyang sulat apostoliko nga Aperuit Elis. Ang tema karon tuiga mao ang God's love heals a suffering world. O sa ato pa, ang gugma sa Dios mao'y mag-alim sa mga nag-antos na kalibutan. Ang panghitabo o setting sa atong unang basahon mao na bag-o pa lang ang mga Israelita nakabalik sa Jerusalem gikan sa ilang pagkabihag. Kagagihag gikan sa Babylonia ug nagsugod pagtukod sa ilang nasud, templo ug katawhan. Dili sayon gani sakit ang ilang kasinatian sa ilang pagkabihag sa Babylonia. Sila na nakabalik mao lamang ang mga naluwas o survivors. Imagina mga igsoon, ang kamingaw uban sa kalipay usab na nakabalik na gayud sila sa ilang yutang na tawhan. Ug ang usa sa ilang mga unang gibuhat mao ang pagtigom o paminaw sa pulong sa Dios sa pagbasa ni Esdras. Wala man giingon kung unsa na bahin sa balaod ang gibasa ni Esdras, pero sa pagpaminaw sa mga tao, nanghilak ug nagsubo sila. Ingon sa mga scholars na siguro nanghilak ug nagsubo ang mga Israelita kay nakahinuklod sila sa ilang kakulangon sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. They realized their deficiency in keeping the law because of their sins. Nanghilak og nagsubo sila sa nawala kanila for what they had lost. And in their exile, they had lost everything.
sa ilang pagkabihag na wala baya ang tanan na ila. Ug ang ingon sa uban ng mga scholar nga siguro nang hilak usab sila dala sa kalipay kay nahibalik na gayud sila sa Jerusalem nga gisaad kanila sa Ginoo ug kay nagkatigom sila pag-usab. Mga igsoon, ing aning epekto sa pulong sa Dios kung atong basahon, kung atong paminawon, ug kung atong pamalandungan. Ang giingon gani nga ang pulong sa Ginoo buhi. Ang pulong sa Ginoo buhi. The Bible is the living word of God. Kay kung basahon nato kini murag nakigsulti gayud ang Ginoo kanato. Kung basahon nato kini gahatag og kinabuhi kanato. Ang kahimtang sa mga Israelita gikan sa pagkabihag sa Babylonia dili sayon. Dako nga krisis, dako nga trauma, dako nga kasakit ang ilang gibati sa nawala kanila ug pagtukod balik sa ilang nasud, templo, katawhan. Sa akong pamalando mga igsoon, siguro layo ra pod ang atong kahimtang karon. Pero di ba pod kining pandemya na anaa kita? Dako man gihapon na krisis, dako man gihapon nga trauma, dako man gihapon na kasakit ang gidala og nasinati nato. Siguro mga igsoon, sama sa mga Israelita, sama kanila, balik kita og basa og paminaw sa pulong sa Dios. Kay matinod-anon ang Dios sa iyang saad. Ingon gani ni Jesus sa atong ebanghelyo nga kining bahina sa kasulatan natumana. Kining bahina sa kasulatan natumana. Ang pulong sa Dios, ang Biblia, mao ang kasulatan sa gugma sa Dios alang kanato. Ug ang gugma sa Dios mao ang makaalim, mao makaayo, mao makahupay kanato nga nagantos. Sama ra gyud sa giingon sa atong ebanghelyo, sa atong tema sa National Bible Sunday. Ang Biblia mga igsoon dili dekorasyon na ibutang sulod sa aparador o taas sa atong mga altar. Basahon, puy-an nato kini. Kay maghatag kini og kalamdagan sa atong mga pangutana. Kadasig sa atong mga pagbati. Kahupayan sa atong ginhawa. Kayusahan sa tanan katawhan. Basa. Ug puy-an nato ang Biblia. O ginaot paunta. Palihog manindo. Mga igsoon natong ipadayag ang atong